Dali! Tugayan ni mga tawa na ni! Dali! Dati sa buta ng gabi na! Usa man nila problema nimo pusing. Siya may plano pusing? Mo magipatawag na alas 12 naman. Sa gabi Tag bata ron. Bata pusing! Kay dapat ko problema. Pang tuition ron sa atong bata. Constitution. Constitution! Tuition na! Tuition day. Bungol! Gusto mo ginitaan ni? Sorry pusing. Ikaw, ang tarong ha. Sige. Kay ron bata ba? Basta ta pagka para to ni tuition na to. Gana to nga ako ida. Ako ang plano ko asa man atong location na kay dapat maklaro na to na kay sigurado ta nga di kita masakpan sa mga otoridad busing. Kana ato tang plaza. Ato kang plaza. Daghang mga bata na sakto kayo Hindi ni mga bata ko magsusoroy. maigat. Sige hapon panulis oy naging simana nanulis sa buta karon manulis gihapon. Gani! Trabaho mga umloy. Mao na tong trabaho. Wate, pwede mo diop? Pwede upay ni kay Pwede pa rin. Nang tagwarta. Para tuition sa bata ni. Bayad ni anak. Trabaho ko na pusing. Oh, palabaw ni. Yeah, why lang suggestion nga, wa, pagkortahan na to. Tulis gyud. Pwede. Tulis kay mo man Tulis gyud logo dalang. Mo man na itong nabat na batan na kuan, bangin na buhian. Sige. Kaya pero sa man atong gira na bring. Karon na. Karon na, tutap plaza. Ano si dugayan? Ato. Kay armas ya. Sir. Sana mo way armas di mo? Why, armas eh. Silupin ay ko na. Gabi ko na to. Ah, sige. Mo na mag-contract din na to. Puno na kayo. Dali na. Sige, sige. Okay na ni. Kana nagbat na ni bata. Tapusing. Sumiguro din bata ado. Surbol ni. Anak dato ra ba? Nagdato ni. Sapi. Ubuan ng helmet. Buwag ta. Kau agto perpit. Uyab ta. Kau buwag mo ta. Ay, si pusing. Ikaw. Kapag ba? Kubanin to. Kubanin. Sige. Ikaw. Gani! Kato. Oh, okay. Kini, sure bola ni. Nakoy bang question. Dora ang kwarta. Asa pre? Dora. Dora ko. Karang bata nga kakuan, hindi pakai baklay. Kwarta. Isu dahil mo maskara. Hay isu maskara. Wa mo maskara gani hara. Oh, nagmaskara na ka. Tala. Betul kayak. Patali ko sa. Induka nih. Burung. Tawag ko sa. Kamutan lagi sa ko na. Kisa mana? Ba. Rebel. Atau mana? Kisa lupa. Hoy. Pa. Cool. Imo mo ni anak ko. Imo may anak. Bakit ka susuray mo pagkagabi eh? Susubo mo ng mama. Operation na mo rin. Panood ko na si Jas. Kalibag ka go malasa magkunay mo dyan. Aloy, mauli ang ulit ito. Malasa! Maliliaso ato ang boss. Ito ang mama ko. Wala kay baon. Malas kay ka. Orkay ka. Biskin naluris na pang tuition ni mo. Ikaw yung dakpan. Yaw! Saka mo uli. Wala ito. Ulit ka. Ano sir kundi? Mayong gabi ka Bull Studio. Salamat nagpasalamat ta sa labong mugam nga nindot ang panahon nga nagamatag duha ka videos bisag sa kabisi sa among tag sa katrabaho nga amo jung gidelikitan tungod og alang gid ninyo mga kuan. Shout out.
Okay. Shout out day ko sa mga followers sa Bohol Studio. Daghang kayo salamat. Shout out po ko sa mga reactors o mga viewers sa Bohol Studio. Daghang kayo salamat yung tanan. Shout out day ko ni Leo Bunayog, Dandan Shoulder Heart, Kevin Yusenias, sa akong taga-amuan, Talibon. Shout out sa tanan. Okay. Sir James. Antek lang. James ka na nakakawag mo ba? Ayong gabi! Yes! Uy. Silag. Amang gabi mga kastudyo. Salamat sa atong labaw nga makagahom sa pag-like ninyo, share and views and comments sa Bohol Studio. Salamat. Na shoutout ko ni Kuanda sa Imaes Grocery. Si Ma'am Cassie Hangad, ma'am. Si Ma'am Jean Tukmo, si Sir Joseph Taray sa purchasing family handle ni Ma'am Maris Istoke. Saya mga member na sila Sir Tots, si Roy Hormegs ug si Sir Noel, Sir Noel Lopase, na Sir Eric, si Rachel Turculas, si Maricel Calipes, ug sa MIS Grocery ni Ma'am Jik Mauas, na ni Ma'am Mingming, Ma'am Jenny, sa food group ni Ma'am Gisa, ug sa Pixrite MIS. Salamat ninyo na sa HRD day ni Ma'am Juan, si Ma'am Mers na kanunay nga nagasubaybay nga to sa Bohol Studio, ug ni Sir Inteng Vicente. Inteng Bisote. Inteng. Oh, Inteng. Inteng ba sa Pustudyan? Oh, sa Pustudyan ba sila Sir Met? Sa mga guards sa Plaza Marcela. Salamat ninyo. Di na mo sa tagsaon niyo kay taas na kayo mo. Sa akon ba? Sa guard ba? Guard. Ma'am Sai. Salamat. Oo, ano jo kay shout out kay Yurot Maniagod. Boy. Uy. Okay na. Gira. Shout out sa mga nangatog. So, paano to? Shout out bagong kinabuhi na po na dugay na ko na ma-appeal sa video na kay busy na kayo. Shout out dahil sa Oman Fashion Department, Island City Mall. Sa mga viewers, like and share sa atong Facebook page o YouTube channel. Don't forget to like and share. Shout out tanan Buyak Mix Vlog. Shout out anya support local mga idol. Let's go. Hanggo Next. Shout out ko sa tanang nitanaw sa mong salida. Kana. Thank you. Shout out ko ni Sir Edsel di sa Plaza Marcela. Oh, special pinlangga nga manager. Okay. Shout out mo sir. Okay sir, shout out sir, Mangbe. Napaday katong taga Basak Talokto. Basak. Kanunay nagtanaw sa tuong kuan. Yes. Studio sa Sibilya, Love Grove. Salamat ma'am. Salamat. Sa di pa na matapos no, shout out din po sa akong mga pamilya diha. To sa gawas, sila bilang sa gawas nga permintin permintin tanaw gini mo share Mila Frias to sa Taiwan ug tuwa sa Saudi Jasper ug napod sa Manila Marjon Frias ug Midjolin Frias ug sa Danau akong papa, akong igsoon ug akong mga kaliwat ug dinhi pod sa Marcela. Salamat tanan ug sa tibuok support Bisaya kung sa ingon pa sa akong kauban nga vlogger. Atong suportahan ang atong kagalingong wika. Kapag hindi ka magmahal sa imong sariling wika, Tagalog mo lang ito. Kung di ka ay magtika-tika, ikaw ay magbantika. Bohol Studio, good night.